Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay, Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na manginabuhi sa Pilipinas. may kasakit. Napagi ko diri, ma. Bakit ko kalimpag diri? Kasarangan nga kasinatiya. Nanoy diri kong lab. Sure ka? Magkasalata, ha? Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpad sa gawas sa nasib. Sa atin mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero, sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Taya. Soundman, Alduen Nacorda. Recording editor, Lloyd Gapiana. Kinasing-kasing dalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Recanas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug tungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong Bayani. Sugdan ka karon ang sugilanon nga gipadagikan sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag sa ngan nga Vivian. Dear Priscilla, suki na sa kong tipaminaw, pinaagis sa radyo o sa online ining maong tulumanon, Bagong Bayani. Igura taon ko nga nakahuman og high school. Badlungon man gud ang akong amahan. Nanarbaho ko isip yaya hangtod nga nakauyap ko. Naundang kay namabdos. Ang nakapait kay uwahin na sa diyang akong nailhan ang matuod nga taras sa lalaki nga nakapamabdos kanako. Drug addict ug mas badlungon pa kay sa akong amahan. Human ko nakapanganak, nakiksabot ko ni mama nga akong ibilin ang bata kay manarbaho ko sa abroad. Tawgalan ko niyo sa pangan nga Vivian, OFW sa Singapore, isip usa ka nani kun yaya ug mao kini ang akong sugilanon. Vivian. Remus pa. Gusto na. Gusto na nga. Nanginit ako nga rin. Hadlo ko bumaptos, Remus. Sus, ako rin bahala. Sige na ba ito nila itong gibuhat, di ba? Bantay bitaw ka, ha? Oo, lagi. Ako rin bahala, ha? Nang sound siya, eh. Murag karoon pa man ng buhata nga. Sige na mga tatay. Sige na. Dagan pa kayo siya yaw-yaw, eh. Sige na, para madali ta. Para pa ko'y alaga ang gibantayan. Inikuli na ko silang mamog, sir. Sige na. Nakita mo nga nagkuyog si Rimos. Ha? Tingaling kumpiyansa kayo at tuntuhan yan. Kaya tingaling pasakitan ka lang niya. Credo, nasayop ka sa mga gituhuan. Love kayo ko ni Remus. Oh, ikaw good. Naragyan na mo. Basta kay isip imong friend, ang ipasidan ang tikandaan. Salamat. Pero wakay ang kabalakan, Credo. Og palihog lang, Bi. Gusto na ko na sa mong pagpanghilabot, okay? Sorry kayo, Vivian. Concern mo lang kunong tako. Dili na pod helpful ang imong concern. Makalagot na. To the point ba nga minarites na? Huh, kalalaki ni mong buhat marites ka? Vivian, Toxic! Hello, eh. Nga naman ka, honey. Nilapas na manug 5 ka
kaadlaw sa naandan ka pizza pero wa pa man gyud ko gimens. Mao na lagi akong gikahadlukan sa among pagsigig buhat ni Remos sud sa lodge. Saon ka na ako, ani, uy. Oh, hinuon sad. Nipasalig man sad siya nga dili ko nipasaktan. Siya naman ko ni bahala. Oh, huwag ko'y mahimo. Magminyo ko. 23 na po bitaw akong edad. Oh, hello. Vivian. Remos, naatay problema. Problema ba? Sa problema? Huwag ko abot isa akong binuwang sakit. Basin ng patos ko, Remos. Uy. Ay, pinuang niya, ha? Di ba na ba ko ready magbinyo? Hoy, ikaw rabi amin ipasalig, ha? Nga ikaw rin bahala? Gara sa kadiha da. Kuan. Ang maayo ni mong buhaton, palit sa og pregnancy test sa pharmacy. Kanya, isa sa Google kung saan yung paghimo, ha? Pwede siya sa YouTube, aron sigurado na to. Dili kayo magtagna ka? Okay, sige. Ako nang buhaton. Wala nga mong kaganahin ni Kaon kay na naman ay kay gidada nga itong problema. Unsaon naman lang ka na ako, ani. Kung pananglit, nagsabak mo ko sa anak na mo ni Remos. Kung nato mo siya. Samok kiti akong nauna karon kredo. Abi ni mo na, kredo. Naawagid ko rin mo. Tungod atong mga gipanultin ako last time nga, panagsulti na to sa phone. Bisag unsa na lang to kung gisulti ni mo ba? Yan na ito ko na nagkasabot ko ni mo. Kay ingon pa bitaw nila, ang tao kung may mahigugma, dili na makakita sa kamatuoran. Ang tanang sayop, insakto para nila. Ug ang mga bati pod kuno, mahimong nindot. Gamitan ko dayon yung pregnancy test. Nga akong gapit o palit kanina. Ako tong sundon tong na-search na ko sa YouTube. Nga paagi ko nun sa onis paggamit. Kinuo ko yung taon. Pasaylo ako kung nagpunga magkit ka di ang magibuhat ni Remos. Pero please, Lord, nasayop lang kinutakos niya akaran sa kong una-una. Gilayakan lang kinunta ko. Hala. Patay ko, ani. Maugyod. Parehas kita ako nakita sa YouTube. Positive. Mamtus ko. Patay na ko, ani nilang papa o di kuya ba? Uway kaso si mama kay ko naman itong mga sapa. Si Papa, ginug si Kuya, kay mga gaan kikabot kung mo ni masuko. Wala ko lang mahimo, ani. At tubangon na lang kinako ang kamatulan. Mugawas ako sa CR. Kontakon ako si Remos bahin, ini. Hello, Vivian. Oh, unsa naman? Remos, uy. Unsaon man nato, ani. Positive pa yan kaya maptos ko. Unsa? Mama Jakay, mo pa uli na ba ko diya sa ato, ma? Ay, kakalit pa. Unsa man, nagkasaka diha silang ma'am og sir nimo? Wa man gud, ma. Aw. Og dili ka gusto manarbaho la. Pauli gari sa ato. Oo, ma. Basig sunod si Mana tingali, ma. Paaboto na lang ako ang katapusan akong sweldo ani buwana. Mama Jakay, head to foot man kukunin mong tutok, ma. Nanambok ka. Unya na matang ka. O sebot ipasabot ni ini, Vivian. Mabdos ka. Mama, uy.
Patakam lang ka maoy. Pagtarong ba agad na pagkatao ni mo, Vivian, ha? Ayaw ba agad tao ni hatdi din higbata nga buhion nun, Vivian? Mama Jekay. Dihila ka. O siya pasabot ang imong paghila ka. Tugaan. Mapasahilo ako. Nakasa ko, ma. Mabdos ko. Unsa? Oh, naunsa man in taon ka, Vivian, oy. Sorry, gid kayo, ma. Mauna na. Mauna ka na resulta. Kikundatan manggod ka, Vivian. Mauna. Di resulta na gyud. Pasahilo ako, Mama Jekay. Saon, wa manggod na mo mapungis akong uyab, mamagod. Hilom diha. Ha, sinugdanan rin lami anak, Vivian. Maayo na masayod ka. No, dili manggod, ma. Si Dili. Ako pa may kunhuni mo nga agi ko man tao ng kaniadto. Oh, pero katulaging ako lagi, ma, kay sakit pagkasinugdanan. Unya kay pagkasunod atong lami naman lagi. Hoy, paghilom diha, ha? Oh, Tamparuson ko ng bakbak ni mo ron. Bantay ka lang mahibaw ni initong amahan mo. Tagok-tok yun unya ng omos komo ni papa ni mo. matabangi ko ano yung problema na ko karon, mapi. Si kuya rin na ni mo. Ayaw kong ina nga mong gisilang itong masayo doon niya anak imong kahimtang karon. Mao gani, giinan ganiti kang tabangi ko. Nahadlok na ba ako diri, ma, ha? Asa man ang amahan na nagisabak ni mo? Na sila. Sintaon ay wag yun kay buot in taon. Maayo lang kas palami pero wag yun kay buot. Ay, maayo ka lang nitighaya paghimo ninyo, ana. Pero ang pangutana, kung imo bang giklarong daan kung maayo bang tao tong laki, ha? Oh, gwapo magdinoon si Remus, ma. O, pinangga kayo ko niya. Gani, lambing manggani kay na siya nako. Kanang magkuyog mi. Paghilom, oy! Usniton ko rin ng buga ni mo, Bibian. Mama, sad, uy. Patabangon ko ni mo sagang sa mga kinumong kuya ni mo. O ni papa ni mo. Ha, di ko, oy! Kalaki ka lang. Diyos ko. Unsa man unya kamay tabo ko nila may bawa ni Papa. Og ni Kuya nga akong kahimtang nga mabtos ko. Unya nga man. Lalaki pagid nga way klaro. Way maayong pangandoy sa kinabuhi. Sa manigisudlan akong problema, oy. Nganong ako magginigituyuan? Bibian, gawas diha. Diya na sila sa pagkuya ni mo. Hala, wala yun. Patay na yung kuyin ni. Bibian, gawas una nga re. At baga imong amahan og bagungang. Maging istorya sila ni mo. Mama Jekay. Kanaog una sa sala. Gisultihan ko na sa papa mo susing o kuya ni mo rinan. Ibaon, Miss Rason. Kung nga nung nauli ka, Vivian. Kuya Renan. Sa totoo ni mo, nga kahimuot sa ato mga ginikanan ang imong gidangatan, ha? Palihog ginaya lang ko ng tingog ni mo rinan. Ha? Gusto ko siya mong pagkonsentero ni nga akong manghod. Kanya herbito na ni Garaan gyud. Rinan. Gara kay na siya? Wag yun ko magdahom. Bisag sa una-una lang. Nga mahimo, kininimo, kanamo, o sa kaugalingon mo, Vivian. Papa Susing. Unsay mo ikasulti na ini? Ha? Vivian? Unsa? It's a prank! Hoy, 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 hoy. Usi, it's a prank. Usi ni video nga, Vivian. Vivian, wala ko makauyo na ni, ha? Oy. Pasabta ko namigtarong ini, Vivian. Nay, mama ay. It's a prank lagi. Di prank ra mong mama. Oo. Mama sad ba? Kumo na ko, Jekay, ay. Tugparonis naong ni mo. Hoy, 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 hoy. Ayaw kong kabuang, Vivian, ha? Ipasagang ni mo na akong mga kubo ni Papa ni mo susing. Mamakak pag ka, Vivian, kahap. Uy, Rinan! Ano man na po
Gugmang ka, kuya. Ngano? Gusto na ka na, igo na ka na. Iko? Ha? Sinyas-sinyas pa kasi mong matang na tong mama. Nagtuo ka, huwag ko makasabot. Ha, Vivian? Kuya Renan. Kuya Rinan. Utro kang way klarong igsuuna ka. Ha? Renan, asa ka pa ingon? Uli ka naman ko. Hindi ka nagbahinay ka ko ng igsuuna na. Ay. Nakita ni mo, Vivian. Nadapatan tuod ka. Pero muna ng pugong atong maguang ni mo. Pasaylo ako ninyo, ma. Papa Susing. Kinsay amahan na nagisabak mo, Vivian. Kinsa? Papa Susing. Susing, Sadoy. Nahadlok na ba ng anak ta, ha? Pa, gingalan og Remos ang amahan na akong disabak. Oh, Susing! Papa Susing, sorry! Susing, unsa ba? Tingalig ba sa gisabak ni Vivian? Layo! Nagduguin tao na niyang nabil nga naigo si mong pagtamparos niya. Ningita sabi kang sakit sa mulawas, tikay. Wadi? Natuto hinoon ang ipong na naigo sa kuko mo. Magic ay... Ma... Ako na lang mo idapati, Susing. Ako'y kulataha. Kay naanad ka naman lang yun og panapat na ako. Ayaw lagi apil ang inusinting anghel nga naa sa sabaka ni Vivian. Kay wa siya'y kalibutan sa nga gihimo siya mga ginikanan. The best kang pagkainahan dihang dapita, Jikay. Ha? Maunang nidako ang aning Vivian kay imo magikonsenter ang binuhatan aning babayhana. Ma, pa. Ayaw na mo pag-away. Ako na lang manaog, Anibaya. Oh. Dili ka manaog. Dili, Vivian. Bahalag pat yun kuskulata aning amahan ni mo. Panalipdan tagit kakutob sa ako mahimo. Mama, Jikay. O sa pagipaabot mo, Susing. Sige pa, dapati pa ko. Kulataha ko aron matagbaw kasi mo kasuko. Kung kamo naman ang gani mo ihawd aning baya, may pag ako'y mulayas kaysa mapatay tamo. Rinan, nilaom ko nga makasabot kas kahimtang karon aning manghod mo. Kuya Rinan, masaylo ako, kuya. Masilo asap ko nga. Nangyayon niya ito nga akong reaksyon. Nadapatan pagbinti ka, yan. Kuya, di ba ako kagit kung unsa ko ikaw ka pinangga? Ba ako kagit na? Kuya Rinan. Yan. Vivian, angay kang sabtong magtabangan. Ganang imo kang kahimtang. Nalipay ko sa ako karong nakita. Salamat kay ni pating babaw ang gugma mo ngadtos imong manghod, Rinan. Pero si Papa Susing, suko kayo siya na ako. Huwag nilaya siya. Pangitao na ako ang inyong amahan. Agbasod ko si Susing. Stilan ginoo ko. Asam ka pa ingon si Papa Susing. Sagin din ako, Kuya Rinan. Ayaw basulang imong kaugalingon, Vian. Asam ka to pasa ni Mamas, Papa. Kagabi ipangawa mo pa uli ang inyong amahan. Asa ka days, Papa? Ma, ako gid may mabasulan eh. Nasuko gid og maayo si Papa Susing. Oh, sagdi lang kay agion ra ko niya sa iyang gitrabahoan. Palihog lang rin, ha. Naag ka man bitay motor. Oh, Mama Jikay.
Magkita ta please, Remos. Kinahanglan nga to sabutan og maayo ang mahitungod aning akong pagmaptos. Kita sa di mo. Hey, Remos ba? Ayaw ko ging naanak, God. Maluoy sa din taon ka na ako, eh. Hapit mi ako mapati sa akong kuya ug sa akong papa tungod ani. Okay na. Sige. Makita mo ka ta. Asa man o, kanusta? Nisalig man unta ko ni mo, Remos. Nilaom ko si mga gipasalig na ako, pero bakakon day ka. Sorry gud kayo. Bisag unsaon ako pugos ang akong kaugalingon dito. Pero, di pa gid ako kaya nga barugan ang kaakuhan isip amahan na nang imong gisabak. Gabaan ka raw niya ining imong gibuhat, Remos. Muabot raw niya ang gaba ni mo. Oh. Sagdi lang. Okay na. Pakatahon ko ni bata ang away amahan. Og bisag ka sa dili ko siya ipailan ni mo. Oh, Vivian. Kalimti nga may umaabot ng anak na rin ako, Remos. Kay gika din ang adlaw. Kalimtad ko na sad nga ikaw ang amahan na ning umaabot kong anak. Ayaw ka bala ka kay niaragapon ko nga imong best friend. Iti ka pasagdan, Vivian. Salamat, Creto. Tinuod ko kang hikala. So, nagitandaan, sukat sa mga bata pa ta. Sama na sa igsuon ng akong pagilan mo. Creto. Ayaw gilaki ang way baruganan nga lalaki. Ang ginoo na lang mo'y mahibaw niya. Ipakita atong tawhana nga makamao kang mubarog nga ligon bisan ugwa siya. Alang sa maabot mong baby. Salamat sa pagligon ni mo na ako, Creto. Daghan gyud kaayo salamat. Ayaw na kaguol. Kay gidawat na mo ni Kuya nimong imong gidangatan, Vian. Tinood na, Vian. Hindi ka na mo pasagdan ni Mama. Labi na ginang umaabot yung anak. Salamat kayo, Kuya Renan. Salamat, Baba Chikay. Ang atong iampo nga unta. Makadawat na sa papa ninyo ang gidangatan ni mo karon. Ug mapauli na unta siya gari sa ato. Ay, natugin tao ng akong apo. Nanganak na lang ko, Ma. Pero pag ito'y balita ko na asa nas Papa Susing. Ayaw ka naguna-una. Bago kang nanganak. Dili makaayo ni mo ang mag-uulbian. Mama Chikay. Hinaot lang unta nga makapasaylo na nimo ang amahan nimo. Ug magpakita na unta siya nato. Mupauli na unta si Papa Susing ninyo. Ayaw begyo kong balibari ha, Credo. O sabi ko kas mo ko gusto niya sa birthday ni Inday Kiara. Oo ba? Lipay magaling kayo ko nga imong i-priority. Abi na kong nakalimutan ka sa imong best friend. Kalimot good town. Ikaw man gani may nagligon ako atong time nga depressed kaayo ko nya makalimot na hinuon. Usa pasad. Magkababata ka ta, no? Diba? Salamat. Okay, Ben, may problema. Dako na ko ng garbo. Okay. See you sa bunyag pohon ha. Bye, Credo. Okay, bye, Bian. Ay, salamat. Na-confirm na gid in town si Credo. Oh, ni amay nanawag. Oh, si Remos. Ang pagagnaong ay. Samkit tuyo ani ay. Hello. Vivian, nabalitaan ako nga magpabunyag banday ko ka sa atong anak. Kinsay nag-ingon nga na atay anak? Ha? Remos? Vivian, saan ko nag-ipanulti ni mo? Hoy! Wa kay anak di rin ako? Ayog pa kauwaw di ha? Di ka nagdalimot ka nga ako'y amahan sa bata nga iyong bunyagan. Ha? Wa kay ka presentar nga kamatuoran, Remos. Vivian. Dili ikaw ang amahan sa kong anak. Maong ayaw pag ilusyon. Kailas ko niya.
O siya mauwaw nga. Nangangkon sa bata ngayong anak. Human siyang gibuhat. Baga gikagnaong kuya. Gisalikway na gud kaniya apil ang bata sa dihang gisabak pa kinini mo. Unya karon mo ang na siya ini nga iyang anak, hoy, kabagan naong. Wa siya mapaabot, ma. Kay igo ko lang gisumbalik niya ang iyang mga gipanulti na ko kaniadto. Di lang ganoon niya siya magpakasayop sa pagpakita din eh. Kitingalig, unsay mabuhat ko niya. Oras ka ako siya ikaatubang. Base niya, mahinay ka na ko siya. Nanawag na sad si Ramos. Saan sakit tuyo, ani ay. Oh. Wa man lagi ni mo tubagan ang mananawag nimo. Ang animal ka, Ramos, ma. Iyaning number ang nanawag karon. Tubag ka. Maayo ka, ma. Tubag ka lagi. Ato pabidaon kun unsi ang diskarte. Sige, ma. Akong tubagon. Unya ako lang i-loudspeaker. Kana biyan kay paminahon ta. Hello, Ramos? Hello? Inahan kong Ramos, day. Si Viviane. Oh. Hello? Hello? Unsay imong toyo? Ikay Vivian, day? Oh, ako. Nga naman dayon ta? Gusto gyud kong makikimamat nimo og sa bata nga anak ninyo sa akong dudong Rimos og sa imong pamilya, day, Vivian. Pastilan, bunyaganan di ay taon ang akong apo. Wa ka ba eh. Hilas sa paminahon eh. Ang bera good biya, ang bebe. Ako'y makiksulti anak niya biyan. Di ara mao. Hello? Oy, hello. Tabi kinsa man eh. Ay, Jikay ni. Inahan ni Vivian. Oy, Mare! Mare, kumusta naman ka? Si Mare di ay ni Rosa, inahang Rimos. Di gud mi interesado ninyo. Kay maayong masayod ka ha. Nga nagsabak pa lang gani ang akong anak, gisalikway na silang Ramos nga imong anak. Mare, ang kagahapon, angay ng ilubong sa kalimot, ha? Ato ng kalimtan. Human naman to nahitabo, Mare. Gibasula naman sa to sa akong anak, Mare. Uwe, singon lang ba ni anak ka sayon? Mare, sadoy, magpasaylo ay lang good ta. Magpasaylo og ikaw, pasayloon sa Diyos, nga anak sa langit. Nakapasaylo naman mis imong anak, nga nipasakit sa among anak. Pero diha ra kutob. Dili mi makadawat niya. Mare, makikimamat ko ninyo, oy. Og buot sad ko nga makakita sa bata, sa atong apo, Mare. Ay sus, ayaw na. Dili na ka na importante. Oy, Mare, sad, oy. Ilubong na lang gud sa kalimotong tanan, Mare. Moingon ka lang ni anak, kay imong anak man mo ay nakasa sa akong anak. Hoy, day! Dili sa'yo nagkahintag sa akong anak, humantalik dis imong anak sa dihang nagsabak ni. Mao ayaw sayon na paglitok ka ilubong sa kalimotong tanan. Nakasabot ka? Magkita ragod ta, Mare, god. Aron, ikasangyaw ko nimo ang maayong balita og mga pulong sa kaluwasan. Ay paghilom, oy! Wa magani luwas sa imong anak ang akong anak sa kahimtang ini. Toy banan ako ay, wa na gyud mauli, humanilayas kay wa madawat ang ginangatan sa pinangga niyang anak nga babay. Basta, Mare, kay makita gid unya ta ninyo diya, Mare. Og hinaot nga magpinasaylo ay ta niya nang higayon na pohon. Ha, wa na gyud mo na mao. Bye! Ay, pagkayano, nagide mo lito ka itong mga punga. Abi kay ang anak man mo ay dakong sadaan. Ayaw pa da sa stress, Mama Chikay. Paminaw ko ato niya, no? Diyos nun siya. Kristohanon kaayong manulti, pero wa niya gigamit aron may mayan og edukaron ng iyang anak. Kita naman hinuon mo iya kunong sangyawan sa maayong balita og mga pongs kaluwasan katawanan. Bahala sila mo eh. Basta kay ako. Sirado na akong kasing-kasing bahay ni Ramos. Og sa iyang pamilya nga nagsamok nato karon. Bahala na sila. Mama Jikay, gitawagan ako sa kong agent, ma. Palargahon ako sa Manila alang sa training nako para abroad.
Ay, nang-apply di kag para abroad. Wa ba lagi kapahibaw na mo ni kuya ni Murinan? Ma, namasin naman ko adtukod. Daghan man mi. O, wag ko magdahom nga usa di ko matawagan sa Manpower Agency nga tuwa nag-base sa Manila. Mao ba? Humano niya sa bunyag ni Inday Kiara, ma. Manglukat ako sa akong mga requirements. Sila raman ang bahala sa processing sa passport o niya nako, ma. Alang na ako, mayom sa binuunang na kay mayong mga plano alang sa imong anak. Yan. Salamat sa imong pagsabot, Kuya Renan. Sa pasad, gusto kong makalikay ka ni Remus ug sa inahanin nga sugo nagsamok ni mubahin sa bata. Okay na. Nakumbinser na ko. Sige, Vian. Mooyon ako anang imong mga plano. Ako ni bahala unya sa bata. Salamat, Mama Chikay. Ay, salamat sa Diyos. Kristiyanos na gyud ang akong apo. Maugid ma. Nabuniaga ni gyud si Inday Kiara. Naay. Nagsigig tutok sa naong sa iyang ninong kredo nga nagkugos niya. Oh, sigurado ko nga nabag-uhan ni sa akong dagway. Basin og nagtuo ni siya ba nga kidnapper yung nagkugos niya. Lo, grabe sad ka ha. Kidnapper gyud. Na. Gikatawan ko sa akong kinugos ay kidnapper lagi kong dagway. Oh, Inday Kiara, imo mo ko nagihagwa imong ninong. Still lang. What's up? Oy. Yan! Kisa na biyan? Tana mo sa sakinan. Si Remus na. Og may mga kauban nga balik sa ka-jeep. Oh, yati. Uy, nangayabag na tingali. Asa ba na sila? Mangumbira? Pagdali mo, manakainita sa sikanan aron biyaan na sila. Kadaghan na nilang nangumbira. Tempa sa. Asa naman tong laing ninong og mga ninang ni Inday Kiara? Yati si mga tawana. Nagsunod sila na to, Bian. Asam ta? Diretso ta sa restaurant nga ato ta mangaon? Ayaw lang sa. Lipaton sa nato ng jeep nga gisakyan nilang Remus. Ito tingali na sila nga dako tag kumpiras bunyag ni Inday Kiara. Kay nagdapa man ginag usa ka jeep nga mga bisita. Aw. Tingali gipagandaman nilang Remus og sa iyang inahan. Basin og may maganda na sila mga pagkaon. Bisan pa mamajikay. Human ako. Kausara ko binuangan. Makapasaylo ko pero dili na nako makalimtan. Oh, syarog na sundan pagyapunta nila. Hapit sa usa ka oras na tuyok-tuyok para malipat lagi ang jeep nga lagsakyan. Ay, hasta ang aligriha ning bunyaga ni Inday Kiara, oy. Hoy, Kiara, gikatawan lang ba yata ay? Ay, pastilan. Mula ho sa kata sa restaurant katong gisabutan nga ato ta mangaon. Gigutom na gyud ko. Natimingan pa hinuuntang daghan kayong nangaon da. Alas 11 pa man unta pasado. Vivian! Oh! Wala may magagukod sa iyong sakyanan, oy! Remus? Uy, hala. Uy, ikaw di ay mao si Bibian. Day, inahan kong Remus, day. O, gipakaon na lang namo ang mga parinti namong nanguyog alang sa bunyag sa akong apo. Hala, no? Okay ra mo? Vivian, please. Ayaw, ingdaan na akong mama. Good. Klarohon tani ha. Nang, klarohon tani. Akong anak ang gibunyagan. Wa kay labot, Remus. Og apo ni Mama Jekay. Vivian. Kuan ka nang. Oo, lagi. Apo na ni mo, Ma'am Jekay. Pero kaning amo ba, dili mangingon nga sa pagkumbira ning among tuyo ninyo. Abi manggod nimo ninyo inine. Ingon inine ha. Sige, ma. Nauwa himis bunyag mo kay gipangita pa man namo og asang inyo.
Unya, nagpangutan nami. Mauto nga, among natultulan. Naami, napangutan na didto nga inyo silingan. Duha man to kababay, naghingot anay. Unya, giingnan man mi nga kung human na kuno ang bunyag, pwede ra og mulahos mi ning maong restaurant, kay anhi kuno ang reception. Og tuod man, kay wa man mi kagukod sa inyong gisakyan, nga nagpaturatoy lagpadagan. Ni diretso na lang mi nga re. Kay gipanggutom naman ang ako mga parente nga gusto mo tambong unta sa bunyag sa anak ni Remus. Aw, human namang gani mig pangaon. Dugaya sad ninyong nagabot, God. Nga nang taong mag-agad man mo na mo. Huwag yun may mangimbitar ninyo. Vivian, please. Pagangaan na lang ba nga, amahan ko sa bata. Kung kini si mama na ko apuhan sa disiya. Mao nga, respetar resad ang among pagtambong karon sa reception kay nalit man mis mesa sa pagbunyag. Aw, nangaon naman kaday mo. Bayran gida ninyo. Mayo nang mahibaw mo. Mayo nang mahibaw mo nga bayran gida ninyo. Ang amo mo kong budget sa pagkaon, balira gyud 7 ka tawo. Ako mama, akong kuya, ug ang 4 ka mga ninong og ninang. Uy, hala, wa di ay milabot. Agoy, saon, 22 ka tao ra ba ning tanan nga nahuman nagpangaon day Bibian? Uy, panggasolina pa gyud mo sa jeep, akong kwarta nga rin. Ay, ambot lang ninyo, oy. O magani may mga imbitar sa mong mga kaliwat ug mga silingan? Uy. Kay lisod bis kwarta? Uy. Mupakaon na hinuon mi ninyo nga niay anak nimo. Sukad sa nagmabdos nako hangtod ng anak, karon pa magali nagpakita nako. Uy. Wa gyud may kumberanang, kay wa gyud taon may kwarta. Naglungot-lungot, gigos kalagot. Ay, kalma na diha, oy. Bisag ako, wa makauyon sa ilang gihimo. Wa mauwaw, ganagumbira. Nagdapag usa ka jeep nila mga parente. Wa day daang kwarta. Yo, sao makatao na turo nila? Dako-dako gito babayran kay liman ka o 22 ka tao. Problema na to nila. Ako dali magyud ko maluoy ba? Pero sa gibuhat ni Remus na mo ni Inday Kiara, dili gyud ko makalimot. Kinsa magaya na pangutan-an nila no nga naghingot anay? Wa nilain. Ang mga marites na sa ato. Hibaw man to ga adtura na to pakanon sa maong restaurant ang mga ninong og ninang. Bisan pa man sa mga kakulian, pero mahinayon na gyud ang pinubring reception alang sa bunyag ni Inday Kiara. Dili pa ta late sa paniod to kay alas 12 pa man sad pasado. Gusto ka, Marie Vivian? Murag nabakuhan ko da. Magdadaanan na ka kay managkumari o kumpare na mong parekrido. Diba, pare? Mao na, pare. Hoy, Inday Kiara. Hoy, baya. Kamarites man kahaaning bataa. Inigdak ko o niya ini. Oy. Grabe, ubos lang sa akong mga parente o sa akong inahan, Vivian. Atong inyong ibuhat. Nangisiguro lang ninyong pagkao ng mga nangugo sa bunyag. Kay ngano di ay? Imbitado de mo? Usa pasad, nganong kami man napabayro ninyo sa inyong gipangaon? Nga bisag piso, manggali kay natampo aron pakatawhon ko ang akong anak? Bibian. Tayo mo na nagkalimtan ng tanan, uy. Kay, andam na magad ko nga mga mahan sa atong anak. Ay, kaluod ni mo, oy, Remus. Wari ka mausim gipanulti karon ako, no? Pagkaan mo gnaong, uy. Vivian. Nagparehas lagi mo sa imong inahan. Patuga-tuga mong pangumbira nga, wa manggani mo natampo. Nagdapag yun mo ko sa ka-jeep ng mga bisita. Pakauwaw lang yun mo. Natugin taon ang bata nga imong biyaan. Sakit unta ni para na ako, ma.
Apan angay na kong pangandaman ang iyang maayong kaugmaon. Nakasabot gid kay kus imuhang tumungnak. Inday Kiara, nak, biyaan sa ka ni Mama, ha? Kinahanglan ko ni buhaton alang sa ibo kaayuhan. Kuya Renan, ayaw bigid pasagdi sila sa mama o ang bata, ha? Makalaom ka na, Vian. Si Papa Susing, ipadayon ang pagpagkita niya, kuya. Daghan yung kayong salamat sa mong paghatod na ako diri sa airport, ha? Pare, credo. Ay na naguno na amre. Ni aradyo ko kanunay aron suportahan ka sa imong mga pangandoy alang sa kong kinugos. Ni Anagikos Manila. Sinugdanan na kini alang sa akong gipangandoy nga maayong kaugmaon sa akong anak. Alang kini sa imong kaayuhan ang akong pagsakripisyo, Inday Kiara. Anak. Ang taga-accommodation maning nanawag. Hello? Hello, Ma'am Vivian. Si Sir Donald ni sa accommodation. Hello, sir. Gawas na ko aning domestic arrival, sir. Okay, good. Niya ako nagpaabot sa lodge. Yes, sir. Sa may bandang left wing aning domestic arrival ha. May logo sa Manpower Agency akong color, yellow polo shirt. Nga akong gisulog. Okay. Noted, sir. Salamat. To diay. Ang atong driver, si Makoy. Ilocano ni. Di ni makasabot og Bisaya. Okay, sir. Dito niya sa atong accommodation sa usago ng mga aplikante dito. Gikan sa Luzon, Visayas, Mindanao. Salamat, Sir Donald. Andam ragid ko mo adjust, sir. Well, good. Mukha niya angay na kumabati, gikan nimo. Hello, Pads. Kumusta? Yay! Gikan sa pare Pads na pod. Sige, Mads. Mads na lang ako sang piti mo. Mas in, manggod sa itong pangidaron ang Pads ug Mads kaysa Mari ug Pare, di ba? Gusto ka. Tonay, kumusta naman ang imong katuyuan sa Manila, Mads? Lipay gid kaayo ko, Pads. Kay ready na gid ang akong passport. O, dili na ko na madugay. Makalarga na gyud ko Singapore. Wow, ha? Nalipay ko pra mo, Mads. Naibaw ko nga usan ka na kong sakripisyo alang sa mong anak. Husto ka, Pads. Wa ko'y gilantaw kung dili ang kaugmaon sa akong anak. Ambing si mong biyahe paingon sa Singapore, Ma'am Vivian. Salamat, Sir Donald. Daghan gid kayong salamat, sir. Nahatag na nako nimo ang kompletong detalye. I wish you good luck, Miss Vivian. Niyan ako sa international terminal aning airport, Mama Jikay. Mo larga na ko paingon sa Singapore. Ay, ang pingbaya ka din taon, Bian. Ayaw pa sa tingin mo kaugalingon kung tuan na unya ka dito, ha ba? Salamat, Ma. Manarbaho ko sa Singapore isip, nani, kon yaya. Pag-amping begin mo diha, Ma, ha? Palihog lang ko sa kong anak, Ma. My name is Guguli. And you're Vivian, the nanny from the Philippines, right? Yes, Gogole. I'm Vivian. I will take you to the residence of Mr. Yujung and Mrs. Mayin.
So, Vivian, you are soon to be the nanny of Yujung. Yujung is the name of a child, Gugule? Yeah, yes. He is only 9 years old. Oh, okay. Is the boy studying right now? He is usually doing his home study because the boy, Yujung, is a special child. What? Yes, but rest assured, I know for sure that you can handle him very well. Gugule. Even though he cannot talk, but the boy is not harmed. He is cool and chill. Diyos ko. Ayaw ito ko pasakti. Tabangi ko nga makayaw da din ako. Wa para ba ko kasuway ka atiman og special child? Filipina nanny, Vivian? Yes. Have a good day, madam. I'm Vivian. Okay. I'm your Madam Mayin, and this is my husband, Mr. Jokong. Good day, sir. Yes. I hope we can trust you and your service, Vivian. I'll do my best, sir. My boy is a special child. Please take care of him. Hey, Yajong, my boy. Come. Meet the new nanny here. Hello, Yujung. How are you? I'm your nanny. Nanny Vivian. Thank you, Lord. Buot na naman din yung pagkabata ang akong alaka. Nanny Vivian, my boy is good. He's friendly as well. Please be nice to take care of him, okay? Yes, madam. I can assure you. Thank you very much, Nanny Vivian. Samtang natuog siya. Akong limpyuhan ang tanang suok aning yang kwarto. Murag katag man kayong tanawon. Ang mga unlan og ang bedsheet unya. Ako na lang pang ilisan kung mumata na si Yochong. Wow! You make the room very clean and well organized. You're a good nanny of my son, Yojung. Thank you, Madam Ayin. Okay, very nice. Very nice, Nanny Vivian. Yojong, my son? Okay, I won't disturb you, my son. He's doing his drawing session, Madam. Please do not skip to prepare fresh juice for his drinks, okay? Yes, Madam. Okay. Thank you, Nanny Vivian. Hello? Yan? Ay, salamat kayo sa pag-video call. Kuya Renan, gimingaw na kay ko ninyo din sa ato, kuya. Lak, Dian. Hello. Ay, mong anak ay, labihang nagkatutok niya ni mo aning video. Hello, Inday Kiara, anak. Hello? Pads. Anto sa unang kamingaw mo sa imong anak, Mads? Ingon na lang gid anak, Pads. May mga pagkatiman nila ni Barrerenan o ni Nang Jikay ang akong kinugos. Mao bitaw, Pads. Pero nag-adjust pagyapon ko sa kamingaw sa bata, good. Ako isip yang ninong, awam sa kong magpasagad. Kanunay ko nga magluwawas kong kinugos. Salamat, Pads. Oh, Tunay, ang bayan sa imong trabaho diya sa Singapore, musta naman, Mads? Okay lagi tayo, Pads. Bisan og special lang akong alaga, pero buotan man siya. May rehinuon kung mauna. Ako sa kong bahin, medyo nag-adjust pa sa hapitanan din ni Pads. Og kaya lagi tayo nako. Tanan kayahon gud alang sa akong mahal sa kinabuhi. Nga maoy akong inspirasyon. Hey, Yojong, please behave so Nani can change your diaper, okay? Okay, just behave, Yojong. Maayo kay gitudloan kang kuya Renan unsaon paggamit sa cellphone, Mama Jikay. Ay, oo, Dian. Kay bebe siyang tuwas yung trabaho.
Ipakuha niya ni Kuya ang kwarta nga akong gipadama, ha? O sige, Vivian. Salamat. Maayo na lang to magamit sa ospital. Oh, ospital? Kinsay na ospital, ma? Abi ni mo, Vian. Nauli naman sa papa ninyo susing. Apan na ko ning masakiton ug tuwa karon sa ospital ginani kuya ni Morinan. Maluyahon kaayo. Tabangan na to nga maayos si Papa, ma. Bahalag magkautang-utang ko diri sa akong amo basta kay mahibalik lang sa siyang kanhing kalagsik si Papa. Naribasan ko nga ni Pauli na sa inyo si ni Susing. Nagtimaan ka na, Mads, nga iya ka nang napasaylo. Hugtan ko ang pag-ampuan ng bahina, Pads. Pangayoon ako sa Ginoo nga unta. Ikauban pa na mugdugay si Papa Susi. Apil ko nga magampo sa iyang kayuhan, Mads. Salamat, Pads. O dili kay nila kutob. Mo-assist pa jud ko ni Paririnan. Dahil siya mangguaning tibuok buwan, maong ni-volunteer ko nga mo'y mubantay ni Susing matagabi. Uy, hala. Kaikubli na ako ni mo, Pads, uy. Mads, gusto lang ko nga magkatabang. Saan nga na amadawon ka dias layo? Pads, Credo. Basta ko pag nahimong kaayuhan na mo si Pads Credo nga akong suot nga hikala. Huwag akong kababata. Pero si Remos nga mo'y gitugyanan untan ako sa kong gugma. Huwag sa kong kasing-kasing. Huwag git sinahimong kaayuhan ako. Pulos problema hinuon og sakit sa dugana. Akong isaad sa kong kagalingon. Nga magdako ang akong anak malayo sa kinaiya sa iyang irresponsabling amahan. Maning tamot o kutob sa kong mahimo. Tungod og alang sa akong anak. Kang Inday Kiara. Nanny Vivian, I am very grateful because since you became Yuljon's nanny, he's always been happy. I'm just doing my job, Madam Mayin. You're so good. Oh, you're great, Nanny Vivian. Thank you, Sir Jokong. Thank you, Madam Mayin. Yujong is kind and despite of his condition, but easy to understand. Oh, son, you won't be angry anymore since you came here being his nanny. I handled him well, sir. I took care of him properly. Oh, thank you, thank you. Thank you so much, Nanny Vivian. Wow! You did a very nice drawing, Yujong. Mother, father, and a child. Wait. Who's the other woman? Me? Thank you so much, Yujong. Thank you. Thank you so much. Goodbye always, Yujong. Nasayop ko sa akong gibuhat. Ang wa na ko pagdawhat sa naitapo nimo. Paselo ako, Vivian. Papa Susing. Grabe lang yun ang akong kayubos nimo atong higayon na. Naibaho ka na. Pinangga kaayo di ka. Paselo ako. Pasaylo asat ko pa. Kalimtan na to nato. Kumusta naman ka? Salamat sa Diyos. Nagkatrabaho na kong balik. Kaya na din mo pa? Medyo luya pero kaya na. Kinanglan ko manarbaho kay nabalik naman ang akong kapisklas lawas. Wa na bisyo ha, pa? Wa na gyud. Napulaan ako, anak. Gusto kong mamawi sa akong pamilya nga akong napasagdan. Labi na gyud sa akong apo nga sadyang gisabag pa nimo akong gisalikway. Pa? Nahimo kong bati nga nanimo. Nahimong way kalainan sa responsableng tao nga nipasagad nimo sa bata. Papa Susing. Oh, Nanny Vivian, it's good for you. And you're staying at your job for a long time. Thank you, Gogole.
You're more than a year here since you came to work, right? Yes, Gogole. Nani, if I tell you something, won't you be angry? What do you mean? We've been working together for a long time. But I just wanted to say this now. Gogole. I love you. And I'm just hiding it. But now, I can't keep it secret from you. No. I'm sorry, Gogole. I'm so sorry. Please, please. Love me too. Nani Vivian. Gogole, no. Nani Vivian, please. I'm begging you. Please. Accept my love I offer to you. I am single. I will marry you. Again, I'm so sorry, Gogole. But I only consider you as a friend and as a work colleague. Nani Vivian. Gogole, you will respect my decision. Please. Okay? I am really hurt. Gogole, I'm just here as your friend. Even if we're not in a relationship. Okay. Sorry for disturbing you. Take care, Luis. Thank you, Gogole. Naluoy ko ni Gogole. Pero kinahanglan sa nako siyang prangkahan sa tinuorayan. Sa tinuorayan akong gibati. Nawagit ko'y love para niya. Nga isip higala lang o kauban sa trabaho mo akong pagtagad niya. Diha ragid kutob. Na-chat ka ni Remos. Sa muka eh. Nasundan na po yung chat ay. Kumusta naman ka diha sa Singapore? Nangumusta pa? Isunod ako basa ang lain pa niyang message. Dili na gyud unta ko magsamok. Pero kinahanglan na kong i-fight ang akong katungod sa atong anak. Ug sa akong love nimo nga kaniadto ako ra yung gibaliwa. Uwahin na gid kaayo, Remos. Kung nagmahay naman gani ka, kinakaamgo ka na. Ang ikasulti na gid nako nga uwahin na. Kay bisag kamay. Wa na ko'y gugma ni mo, Remos. Ay, dam na wag ba ikid ay. Nagtuog iti nga linisig na himuot ko niya. Tubago na ako. Pero ako lang i-off ang akong kama. Hello, Remos. Salamat kay mo kong gitubag, Vivian. Pero ang imong iyon sabi. Please. Iyon sa. Gusto kong makita ni mo. Sa may tuyo ni mo, ha? Sulti. Vivian. Ang tod karon, huwag ipod ka makapasaylo na ko. Napasaylo na di ka, Remos. Apan kalimti ang tanan kay dugay na kong nakalimot. Vivian. Usbon ako, ha? Kalimti na to. Dugay na kay kong nakamove on. Gusto ko mubalik sa imong kinabuhi. O magamahan sa tong anak. Unta, gibuhat na ni mo. Pero wa! Maong dili na kumulaon pa, Remos. Dili na. Vivian, ibasulan na. Bye, Remos. Dili na ko ni mo mailat pa. Kay dili na gyud ko magpailat. Igo na tong higayon nga nahimo kong bugo sa gugma. Nani Vivian, your working contract is about to end. Yes, madam. I will have to wait a few months and I will go home to my country. If you don't want to extend your working contract, then can you come back here? Please, Nani Vivian, we need you here.
My son Yojong liked you so much and we are satisfied that you are our son's nanny. Madam, sir, I'm not sure if I can come back here because I also have a child that I want to take care of. Oh, okay. I understand. My wife, maybe we'll just hire a new one. But I want a Filipina worker like Nanny Vivian. Dinhi magkatong limos. Pero nilakaw dayon sa dihang gikaatubang siya ni Papa ni Mususing. Mao ba, ma? Ooy. Giparangkahan ni amahan mo kung nganong hangtod karon wa magid siya makatunol o paras bata. Amahan magid ka kuno siya. Aw. Wa mo atraka. Daling ni atras. Dihang dapita siya pakya sa iyang pagkaamahan, ma. Kutob ra gyud siya sa istorya. Wa sa buhat. Mauna. Ubanay pa unta to, ma. Samtang nangandoy siya nga maduol sa bata. Wa sad unta siya nagpasagad siya obligasyon. Oh, Gogole. Why are you looking sad, my friend? Nanny Vivian, you will go back to your country. I will miss you. Gogole. Please, extend for at least 1 or 2 weeks to train your replacement thoroughly. Yes, Madam Ayen. Okay, Madam. Thank you, Nanny Vivian. Mo pauli na ba ako, Pads Credo? Nag-train pa lang ko sa akong puli nga maoy magnani sa akong alaga. Oh, mayroon. Mayroon, Mads. Nihangyo man gud ang akong employer nga ipa-train og maayo ang mupuli na ako good. Mao to nga nag-extend lang usa kong mga 2 ka semana lang good, mga ingon ana. Nalipay ko nga magkapauli na ready ni sa tuwa, Mads. Oo, Pads. Nahuman naman gud akong kontrata din sa Singapore. Ya, unsa man, kumusta naman mong Ramos? Nagkontak kay dahil mo pagbalik? Ay na, dili na ta mag-iskot ato niya, uy. Toxic tong tawhana. Oh, okay na mo. No, kisa gud nag-ingon mong okay. Giprangkahan man ganito na ako nga nakapasaylo ko pero dili ko makalimot. Nanny Vivian, we are happy and satisfied with your care of our son, Yojong. Yes. Thank you so much, Madam Ayin and Sir Jokong. You are very good to me, but I have to go. This is the saddest moment in my life. Gogole, even though I'm far away, you can still be my friend. Take care always and good luck, Vivian. Thank you, Gogole. Goodbye, my friend. Oh. Hey, Gogole, why are you crying? Nanny Vivian, I love you. Pagkakuha mo lang ito, Hana, uy. Niya nagitaon ko sa Mactan International Airport. Mads, Bian! Tara ko, Mads! Pads Credo? Guwapahanas kong kumari, oy. Abi na kong dinamlagada. Jesus, ikaw ba? Last na lagi ka na kong Pads, ha? Kusion kiti karon ba? Tanay, nagpabot na ni mo sila karon to sa inyo. Salamat sa imong pagsugat na ako diri sa airport, Pads, ha? Ay, nagkunaw na, oy. Sige na, Bibi, ambil na yung mga bagahe ni mo, Bi. Wow, ha?
After 2 years, bago na sa imong sakyanan, ha? Giilisan ako og mas nindot kaysa atong una na kong unit. Unsa man ni Pads? Para pangandam na ni aron magminyo na ka? Gusto ka? Kung sugto na niya ko, Mads. Ah, so nana di kay gipanguyaban. Pero wa pala kasugta, mao ba? Manguyabasan. Ah? Kinsa man ang bayhana, Pads? Nakaila ko, ana? Ikaw, Mads Bian. Oh. Huy, Pads Credo ba? Gara sa doy. Pinunta, Mads. Gipabot ko lang ng higayon na aron idiga ko diha nimo ang tinuray na kong gibati. Nga, dugin na kong gitaguan ilaw masundukan. Oh. Pads Credo. Ang tanang mga buhat nga kong gihimo, dahil matuod nga gugmang nagpaluyo. I love you, Mads, Bian. Nganong karon naman ka ni sulti lagi? Taluhan kong manguyap og buhay. Mo na nga wagyog ko'y uyap. Pero akong kasing-kasing tinudan nga nahigugma nimo. Sa una pa gyud nga nibati na kuha ni diha nimo. Naglisod lang ko kung saan tikas pagsulti. Apan karon, di na ako mahimong palabyan kanihigayon na. Pads Credo. I love you, Bibian. I love you too, Credo. Nalipay ko para ninyo. Pag-aain tao ni nga mong anak, kapil na nga mong apo. Good luck ninyo, paring Credo. Lilian. Salamat gid kaayo ninyo, kuya. Papa Susing. Isaari ko ninyo. Mahalo na ko si Vivian o si Inday Kiara. Nakasal gud mi si Gredo o di kay dayon namo ang legal process sa adoption alang sa bata. Karon nagdanas siya sa apelyido ni Gredo. May anak na sadmi nga usa ka batang lalaki. Dini na lang kutob. Daghang salamat inyong magtatampo, Vivian. Mga kasama, mao kato ang katapusang sumpay ning suwatampo ni Vivian dinining atong tulumanon, bagong bayani. Kung doon ay kamoy sa gilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Raganas, sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.